Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Daisy, 29 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Tubigon, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga pagpanglaga sa akong buhok, sukad lang ko nanganak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang college pa ko ug wa pa ko maminyo ug daghan gyud kaayo nakadayeg sa akong buhok. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, kapuyag ni mong buhok day. Uy, bagga nga itom kaayo unya shiny. Buyag day ha, Bernice baya ron. Uy, lagi uy, buyag-buyag in town. Ayaw yun nagpahilabting imong buhok day. Anugon gid kaayo. Na, wa gyud ko'y plano ana day god. Inatiman ko kaayo ni akong buhok, no. Lagi, kay nice ba cute. Daisy, musugot ba kuno ka nga kuhaon kang model sa shampoo? Ha? Ni kinsa man ma? Ay, akong amiga, ha. Naama siya'y bagong gi-open nga salon business god. Unya, nasa siya'y iyang mga kaugalingong produkto. Nangita lagi siya iyang imodelo sa iyang produkto para buhok, kayang himuan og poster. Unya, mo'y iyang ibutang sa iyang salon. Mao ba ma? Okay, sige ma. Ganahan ko ana. Ah, sige ha, akong ingnon. Ah, last pose ha. In 3, 2, 1. Good! Nice shot! Oh, nice, nice. Bagay gyud kaayo nimo eh. Nisabay gyud ang imong buhok sa imong kagwapa og ka-sexy. Thank you, tita. Dali, sunod na ako. Hatagan tika sa imong talent fee. Og aside ana, hatagan sa tikag mga discount voucher just in case kung ganahan kang magpasalon din eh. Wow! Thank you, tita. Wow! Nice look hair ani ang amiga. Oy! Thank you. Wag gyud ka puli sige daig aning akong hair, no? Ay da, dili jud ko mapul anday. Kaya labay nimo no, makalingit jud ko nimo. Labi nang uban mga students tungod manggod sa imong buhok. Ah, grabe ka straight ang baga. Buhi jud kaayo. Thank you, Day. Sus, di na ko mahibong. Kung gano'ng magsigig pang regards na imo si Mark. Ha? Si Mark? Ay, oh, God! Patay man kay na siya sa imong buhok. Kun ah, nimo di ay. Amaw? Bitaw day, uy. Maghistorya ra ba ko to nimo ay? Ha? Ngano man? Una DC. Kung sugton lang ko nimo, isa na ko nga dili tagid ka pasakitan. Mark? Bitaw. Kining naba ko siya. May gyud din yung pagkatago sa inyong relasyon, no? Kay karon pa man kumahibaw nga mi-graduate na mo. Pasensya na, tita. Mao gyud gusto ni DC nga pahibaon ka ini-graduate na lang ko, no? Aw, lagi. Pero may na lang, kanihuman yun mo sa inyong pagtuon. Kinsa totoy nga ni mo dong? Mark, tita. Unya, kanos aman mo magpakasal ning akong anak dong. Ah, grabe ha, sad good nimo ma. Mao pa gani pag-graduate namo. Kasal na dayon. Mangita pa mig trabaho, tita. Kung doon na niya ako igong tinigom, pakaslan din ako si DC, tita. Grabe kadaghan atong buhok dito sa CR eh. Oh, lagi dong, uy. Ambot ba? Sukad ko nang anak. Grabe na kaayo akong hair fall. Ito ang kabantay ko. Murag, minipis magmayong buhok nimo. Baga man huta na kayo. Lagi, uy. Ngano ka nino? Recorded by X Thunder Gaming. Sukad lang ko nang anak, nakabantay gyud ko nga grabe ang pagpanglarot sa akong buhok. Nga hasta inig panudlay nako, daghan kaayong mada. Hinungdan nga ang kanina kong buhok nga perting bagaa, karon perti nagyong pagkanipisa. Og dili lang kay kanara. Sa una dili man unta ko kaspahon. Karon dali naman kaayo kong kaspahon. Unya usahay pag gyud, manghapdos ang akong scalp. Unya, Naunsa naman ang buhok nimo oy, Daisy? Kanipis na ba ana, day? Lagi ma. Ambot oy ang naunsa ning buhok na ako. Kaspahon naman gani kay ko. Ay, ana gyud na basta maagi ang nagpanganak, daghan na gyud kayong mausap. Kahapdo sa akong scalp oy. Naunsa man ni. Asa man ka? Aray, Sige magkakapuhap sa mo. Dong, hapdos kaayo akong scalp. Agay. Ha? Ngano man ang bagul-bagul nimo? Biko na bi. Tanawa god. Uy, hala. Puwahagod din eh. Ano man eh? Sa man, nakikibuta? Wa man. Nikalitra. Basta ang naong nimo oh. Namuha og maayo. Oh. Uy. Agoy, kahapdos gyud. Kadaghan ko na yung mga buhok nga nangalarot day. Bisa mo tam nagkanipis ang buhok nimo. Mao lagi dong, uy. Magpaputol na lang ka ko ano akong buhok, no? Ako na lang pamubaan ba? Oh, ikaw. Samot kadaga ng hair fall good kung taas akong buhok. Maayo nang mubo, kay dili kaayo magkagubot akong buhok. Nya, kano saan ka magpaputol? Lalaki kay Pak, ma'am, no? Ha? Nay, oh, duha pa gyud ka buok. Tinuod ka? Doon ako'y pahak. Duha pa gyud ka buok. O lagi, ma'am. Ang usa kay gamay-gamay, ang usa kay dako-dako. Wala ka makahikap ani. Unsa? Mao gyud ni ang nakapaguol nako. Kay imbis baga kaayo akong buhok sa una, karon perti naman hinuong pagkanipisa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sukad lang ko ng anak, grabe na ang akong hair fall. Posible ka nga tungod lang ni sa akong pagpanganak? O posible basad nga doon ako'y seryosong sakit? Nag-overthink manggud ko nga basin og alopecia ning ako. Ikaduhang pangutana. Usahay manggawas ang akong kaspa. Unya grabe kahapdos ang akong bagul-bagul. Unya inigtaod-taod, manglagas na dayon ang akong buhok. Unsa may posible nga cause ani? Ikatulong nga pangutana. Dinhi ko nakulbaan kaysa dihang nagpaputol ko sa akong buhok sa salon. Nakabantay ang bayot nga mo nag-haircut nako nga doon ako nukoy pahak duha ka buok. Naunsa man ka di ay ko. Nagsugod gyud ning tanan sukad ko nang anak. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may maayo? Magpa-check up na lang ko o madara nig vitamins? Kay basig kuwang lang ko sa vitamins ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Daisy. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ani sa Bakos, Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem. Kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ko ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mga batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the importance of small steps. Ha? Importance of small steps. Kay magunsam ng tagas kay kaglakang aning kinabuhi, dali ra ka kapuyon. So inahinay lang basta kanunay. Inahinay lang basta kanunay. Dili mo surrender dayon. Ang ato magtatampo karong adlaw si Daisy, 29 years old, married, na usa ka anak, taga Tubigon, Bohol. May tungod kini sa iyang buhok ba to? Nga mga laglag, ang iyang buhok ni Daisy nga mga laglag. Kaya sa mga taga Bohol, maayong pagpaminaw niyo diha. Hinaot nga okay ra atong kinabuhi sa panikay-sikay aning kalibutan na, no? Ang musta naman si Panty o si Joseph Bots Alisna diya sa Inabanga, mga U family diya sa Kalapi, mga taga Ubay Bohol, na magkutoy mga listahan sa mga taga Ubay Bohol, asa naman to? Og mga taga Tagbilaran City, no? Thank you very much sa mga hospitality nga inyong gipadangat o gi entertain namo, nagbisita mi diya sa inyong lugar. So, mahitungod ko ni kay dali mga laglag ang iyang buhok human siya nanganak ba to? So ako lang rin paningkamutan, Daisy, nga matubag na ko na imong mga pangutana. No? Unang pangutana ni Daisy, sukad lang ko nanganak, grabe na akong hair fall. Posible ka nga tungod lang nis akong pagpanganak o posible ba sad nga dun ako'y seryosong sakit? Nag-overthink manggod ko nga basin alopecia ning akong ako. Well, alopecia is a medical term which means hair loss, no, or hair pulling, no. Madaghan ning mga problemang ingnon ta kining gitawag na to og hair pulling, no. Dili lang alopecia kundi naay due to infection, no, naay due to infection, naay due to irritation, na due to kanang mga injury dihang dapita nga posibleng mo hinungdan ngano man nga nagka hair fall man ka. Nasa ni siya ingnon tag hereditary nga factor, no? Ang immune system magud nato ani moatake ang atong hair follicle, makakos ni siya og panglaglag sa atong buhok, no? Another reason aning gitawag nato og alopecia or hair falling is genetic. Akong baliko nagay mga tao nga natao nga hormonal, no, ikan pa sa childbirth gani, naanay mga problema sa buhok, no? And of course, we know nga this is part of normal aging process. Mga tao nga under stress or nag-infection sa buhok, di ka moayon sa imong shampoo or sa imong whatever imong ibutang na sa imong buhok, hair coloring baron, maapektuhan ang kadugayon sa imong buhok usa malaglag, no? So, ngatol, kulang ka sa vitamin siguro, vitamin D, kulang ka sa mga B complex nga vitamins, no? Usa na sa mga hinungdan. Okay, so nga concern ni Daisy, usahay manggawas ang akong kaspa, ha? Unya grabe kahapdos akong bagol-bagol sa ulo. Unya ining taod-taod nang lagas na dayon akong buhok. Unsa may posible nga cause ani? Kaning kaspa mo god, nang whitish katol kay experience ko ni ani, no? Nya kini mga anti-dandruff shampoo nga atong mapalit over the counter, di gini siya guaranteed nga makasulbad sa problema sa buhok, no? Kay na may mga shampoo nga magbutang anti-dandruff, mo samot na hinuon. Di lang ko manghinga ng mga brand ha. Pero nakapalit ko, wa ko nag-advertise ani, pero mao na ako experience. Nakapalit ko din sa Shopee nga made in Japan. Nasulbad ang akong problema sa kaspa. Kay nani say high content of zinc. Mao nga shampoo, no? Sa ayon-ayon sa ning shampoo, no? Di kay ingog mahalon na imong shampoo nga moayon dayon ka. Mangatol na gani imong buhok, ayaw na ayaw nagpadayon sa imong shampoo kay most likely wa ka mauyon, no? Wa ka mauyon. So mga you may use anti suppressant ka mga di ka mga corticosteroids, pwede sad nimong magamiton. Pero taga diin ba ni si Daisy? Taga Bohol man ni, no? Tubigon, Bohol. Mas maayo gyud ta makita kag dermatologist, no? Mista naman dahil diha ang mga taga Tubigon, mga Tubigon Bohol katong nag-attend sa birthday party ni Dr. Colonel Susi Sinisa, no? Mga Sinisa family diha sa Bohol, salamat kaayo ninyong tanan sa inyong pirming pagpaminaw sa atong programa sa Kini ang Akong Suliran, no? So corticosteroids, may shampoo nga moayon ka, di lang ko mahinga na tong shampoo nga kung napalit nga gikas Japan mo kuno to. Nindot kayo siya kay wa na nawag ta akong kaspa, ha? I-text lang na kanya ko kinsay ganahang makabalo sa pangalan na to. Okay, ikatulong pangutana. Dinhi ko nakulbaan kay sa dihang nagpatputol ko sa akong buhok sa salon, nakabantay ang tig haircut nga naay daw ko'y pahak, duha ka buok, pahak. Naunsa man kaha di ay ko? Nagsugod gyud ni siya tanan sukad ko manganak. Napaha ka pero wa ka masamad, no? Dili gyud na siya pahak. Nagkuan-kuan lang siguro, nagpatak-patak lang siguro ang inunta katakak sa imong buhok, no? Tama, may po'y mga kaso sa among ospital, amo ni siyang gitawag og trichotillomania. Trichotillomania, this is an impulse control problem wherein ang usa ka tawo magsigig pangibot sa iyang buhok. Makausa pa akong balikon ngadto sa mga estudyanteng naminaw na to karon, trichotillomania ang medical term ni aning magpahak-pahak ang upaw sa imong buhok. Pero kung napahak ka because nasamad ka, lahi po na siya nga istorya. No, ako na mo ko'y pahak, di lang kayo maklaro. Ana sa akong ulo. Atong elementary pa ko, manang dula sa provincial ng Siatum, ma, Siatum. Pastil na kanang gamay nga mo'y bunalan na ng Siatum diri man sa akong ulo paingon. Yan, among kadula mo'y naghapak, nagdugo. So hantod karon na ako'y pahak. Pero magpaupaw ko, di man pud maklaro hinuon. Pero na ako'y pahak. So, di na mo tubo ang buhok niya, noon kay na damage na lagi. Pero kung nagpahak-pahak lang na kay nagpatak-patak ang inonta hair pulling, lahi na siya. Matubuan na ni siya og balik og buhok kung makagamit kag sakto nga shampoo. Sunod di kaupat nga pangutana. Unsa may maayo? Pagpa-check up na lang ko o madala ba rig vitamins? Basin kuwang lang ko sa vitamins. Kulang kag vitamins, vitamin B, calcium, sodium, oh, mga zinc nga mga shampoo. Tanawa na kanang mga biotin, riboflavin, potash, folate, no? Vitamin B complex, mao na kulang sa imo. Tanawa lang kung naa ba ni ana ang mga supplementary vitamins nga imong paliton. Palit kang shampoo, be sure nga naay zinc ang content sa shampoo kay makakuha na siya sa kaspa. Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo, Daisy, diya sa Tubigon, Bohol, ug ngadto sa Libuan, millions nga naminaw sa atong programa Kini nga Akong Suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat.